Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Impeachment trial kang Vice President Sara Duterte. Gisugda na karong adlaw. Senador Cheese Escudero gitudlong presiding officer sa impeachment court. Vice President Sara Duterte wala misipot sa unang adlaw sa iyang impeachment trial. Congressman Pulong Duterte nang hinaot nga himuong patas ang impeachment trial proceedings batok sa igsuong si Vice President Sara Duterte. Senador Rodante Marcoleta giaresto na human nagpagawas og warrant of arrest ang Sandigan Bayan sa kasong plunder. Og duha ka babae sa Davao City gipusil ang sospek bana sa usa sa mga biktima.